ug karon mga kasiyaw, maayong hapon kaninyong tanan. Na ako diri mga kasiyaw diri sa daplin sa kuan dagat na mga kahoy. Nakita na ko mga kasiyaw ang mga langgam nga tulabong. Diin anha sila mamatog timpong ting kalatulog. Na diri mga kasiyaw kung ipalantaw ni mga kasiyaw ning nahibutangan nila sa mga langgam nga tulabong. Katubang puti nga langgam mga kasiyaw nga mutungtong sa buko-buko sa Carabao. Naa dire nakita na ko ning ilahang area diin ana sila mamatog. Ana sila mga tulog mga kasiyaw. Dire ari mga kahoy, nara mga kasiyaw. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 Kita ninyo mga kasiyaw. Nangasila diha mga kasiyaw. Naro. Oh. Daghang kayo mga kasiyaw. No? Nagputi mga kasiyaw. Oh. Okay. Muna sila mga kasiyaw. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야야 내가 널 고백하려고 타이밍만 보는다 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내가 널 고백하려고 타이밍만 보는다 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에
Karon mga kasiyaw na ako diri sa kuan. Dapit dagat mga kasiyaw. Dago kayong balod mga kasiyaw. Nya kani mga kasiyaw. Kakagabi na gyud mga kasiyaw. Unang araw. Ako diri aring kuan. Aglaag ko diri. Yang mga pinuyanan sa mga langgam. Kuan. Anak dia mga kahuya, anak dia. Muna pinuyanan nila anak ning mga kahoy yan kuan. Para mga kasiyaw. Dagko kayong balod mga kasiyaw. Pero lami kita naawon ni mo ning balod mga kasiyaw. Ano yung kuan ba? Magaputi lang taon ba? Nga mo hampak sa daplin sa baybayo. Hinay na kuan ni mga kasiyaw kay kuan, mangit-ngit na pod. Pagkagabi na. Daghan kayong kuan mga kasiyaw. Ako hari nga baybayon mga kasiyaw nga kabatuan. Ako dire. Suroy naman tani mga kasiyaw. Ang importante nga kuan magkalaag po taog daplin sa dagat nga dili pud balas na puro pud bato. Puro gini bato ni wa gini balas. Puro bato. Puro man ni crusher ring trabahoan eh. Muni yung lapyahan nga batoon nga akong gitumban sa akong paglakang sa akong paglakaw mga kasiaw. Ano na kuhari mga kasiaw. Pero mga kasiaw na po sila mga kasiaw. Galupad-lupad sila mga kasiaw kay hadlok sila na ako ganiha mga kasiaw. Hadlokan sila hinduol man ko. Ang ilang kuan hadlok sila mo nang gamalin sila to dapit itong unahan hadto. Sila hadto. Daghan kayong pagka tulabong ni. Una ron mga kasiyaw. Dire. Suroy taan eh. Kuha rin mga kasiyaw. Na. Kertin na pukar ba ni? Daot na ginuuni ron. Suroy ta. Nigiingon nga bahalag mahapunan, bahalag magkagabihan, basta mag-vlog ko para kaninyong tanan. Mo ginaitirada. Karo padulong na po kong uli ane. Oh. Paglaag gini, ga-vlog og gailog ng kangit-ngit og kahayag ba. Medyo na i-vlog ning mahapit na magabi eh. Kaya okay sa kayo. Kapag na sapa mga kasiyaw. Bridge man ako mga kasiyaw nga. Apluranan. Oh. Kita na mo aning bridge sa. Hangga. Suri-suri po kuhari kay. Papuila yung lingaw. Gikan po kong ga-upload niya. Nakakita po ko aning kinadaghan kayong pagkalanggam nga. Hana din sila mga tulog magabi eh. Yung mga kahuya. Kung gidool, sus nang lupad man untanan betiting daghana kay nanoon di ay. Nahuna ato, lupad ta ni. Di ta pasakop ani, kay nay vlogger ka padulong. Oy, matirada. Dili pasakop. Di abot kong suroy hare. Gini. Og karon mga kasiyaw. Kaning atong panag-istorya wala may kahumanan ug kaning ato ang panag-uban way katapusan. Munang muingon ko kaninyo mayong gabi ninyong tanan ug sa tanang nagsuporta sa ako ang channel, daghan kayong salamat ninyong mga kasiaw.
Katong wala pa ka-subscribe sa kuang channel, please subscribe Probinsyanong Siaw. Hit the notification bell, bill all, para updated mo sa mga upcoming videos. Nako. Kay manamilit ako ninyo ani kay gabi na. Ako ra say vlogger haning nakagabi ha. Ug vlog. Og dinhira ko tob akong content. Daghang salamat kanyong tanan. O God bless you all. Mabuhay mga vlogger.